Kakuwang sa tubig gumikan sa El Nino nabatyagan na gayud. Water rationing gipatuman na sa Metro Cebu Water District sugod karong adlaw. Nanot kini sa kakuwang na sa supply sa tubig nga naa na sa critical level. Ano ang report ni Alan Domingo. Sa pag-abot pa lang namo sa sedimentation basin o infiltration area sa Clupan Dam sa Dakbayan sa Talisay, nasimhot na namo ang nanimahong patay nga mga isda sa naughan nga water facility. Apan mas grabing epekto sa kainit ang among nakita kay ang kanhi abunda sa tubig nga dam, inguna ni karon ang hitsura. Kung sa normal nga weather condition, moabot sa 2.5 meters ang giladmon sa tubig kun mulapas pa siguro nako ang pundong tubig diri sa sedimentation basin sa Clupan Dam sa MCWD. Apan gumikan sa ato na sinati karon nga taas nga wow. Kung ato makita ani na kadagko sa mga liki sa yuta din higani kini nga tubig nga nabilin diri kung ato makita hapit na siya mohubas. Tungod sa kadagko sa liki sa yuta, mulusot na ang tiil sa tao. Dinhi sa sedimentation basin tigumon ang tubig gikan sa sapa ug palugdangon ay ipaagas ngadto sa infiltration area aron sa laon. Apan wa nay tubig sanglit naughan naman sab ang sapa nilang tinubdan. Ang Haklupan Dam lang ang bugtong tinubdan sa surface water human hingpit na hubsan usab ang Buhisan Dam. Magsitag balik-balik sa atong panawagan sa atong konsumidor nga magdaginot, di mag-usik-usik unya ug mahimo maka-recycle gid sila og tubig. Matod sa MCWD, apektado na usab ang ilang groundwater source maong nagrasyon na lang sila og tubig sugod karong adlaw sa mga konsumidor sa sakaon nga mga dapit. Unang naigo ang Barangay Apas. Gimando gilayon sa Barangay Kapitan, kamuhimo og mga lakang aron matabangan ang mga konsumidor. Ang ato ang gibuhat karon magsugod na ta og rasyon pasabot nga paandaro nato ang ato ang booster pump no matag Tuesday, Thursday og Saturday og Sunday lang. Starting karon hapon siguro maka-deliver ta sa itong mga fire trucks. Ato lang tagkuan og bisig tag duha ka balde. Gitigom sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council o CCDRRMC ang mga kapitan. Mitambong sa meeting ang tigpamaba sa MCWD Charmaine Cara. Gipahibaw sa MCWD ang tinuod nga kahimtang sa supply sa tubig sa Dakbayan nga nakasinati karon og problema sa kanhit sa tubig. Gihulagway sa MCWD nga anaa sa critical level ang kakuwang sa water supply. Nasayran nga adunay 214,000 cubic meters ang production supply sa MCWD, diin 40,000 cubic meters ang surface water, 54,000 ang bulk water ug 120,000 cubic meters ang ground water. Ang surface water sa Clupan Dam nga maabot unta og 33,000 cubic meters aduna nalay 13,000 ka cubic meters nga makuhang tubig. Gawa sa Dakbayan Sugbo, may pagawas usab og water advisory ang MCWD sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug ubang lokalidad apektado sa water shortage. Ang store water advisory pasabot nga katong 44 areas maka-experience sila og intermittent supply or low pressure to no water sila during peak hours. Ang kaning peak hours atong gidefine from 6 in the morning up to 9 p.m. no. Mula na pahangto sa buwan sa Mayo ang epekto sa El Nino apan kung ato makita ingunan nini kagrabe ang damage nga nahimo nini sa usa sa mga dagkong tinubdan sa tubig sa MCWD. Alang kanato mga konsumidor, doon na kita'y mahimo kini pinaagi sa pagdaginot sa tubig. Alan Domingo, Balitang Bisdak.